sige, bantay zero. Bakit na yun? Sir, kaon na sir, oh. Unsa man natin, sige na lang tagtinapaan eh. Isa kasi man na ito nagsig tinapa, kada pong tagtinapa, unsa naman lang niyo eh. Wala din niluto dire di ay. Unsa man di ay sir? Dili ko na tinapa, sige na lang tagtinapa. Chi, very good. Unsa man diin? Sa mga gatian mo si sir ginapa? Oo. Oo ka karon. Siro, kaon na siro. Sa message siguro pagkaon ng tinapa di ay. Sip-sip na pud diyo. Unsa man po nite? Isda. Grabe anong gipagod naman po na ni Mote. Oy, karaadlaw ang pugka magsigig lutog pagod. Dili mo na pagod O sir. tanaw si dili pagod mura na naguling. Tuyo na, gimarinate. Sir, wajud mo klaro te, parehara mga TJJ. Oy, mapili ninyo. Kung di magtinapa, magpagod niyo niluto. Ang puti niyo, magsakit ang dughan sa inyo ha. Tagam kay sip-sip man. Unya, unsa man di ay? Pitusan ka diha ron. Unya. Siga ka? Siga ka? Sir! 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 Unsa ka sir? Unsa ka sir? Sir, tumigil! Tubig! Sir! Sir! Jay, magdali! Jay, tubig! Sir! Unsa man ang tubig? Wala mang dili sa gripo! Tama ni Ron! Iya po na! Unsa man? Kakatanaw ni ilaw! Ano kay sir maniwala sa iya ba sa kusina? Naiya po na! Ikaw yung salaan ni Jay ba? Pekaro! Ikaw, sige, malutog kang pagod! Nabigyan na po ka! Tawagin ang nurse! O sige, bantay zero! Bakit na yun? Ay, alay ma'am, sulod ma'am. Nasi sir sa ibabaw. Nya, kumusta mo si sir dito, Jay? Okay naman to, ka-istorya naman. Hello, sir. Mag-check ko sa imo, ha? Ay, ali ma'am. Ano sa din may tabo, sir? Pwede na mo patong po? Sige, sige. Taga, dali ara ka ma'am, tagaw. Sa'yo pangalan ni mo ma'am? Yan na po. Marky day ma'am. Sige, akong i-check, sir, ha? Itong ilong, wala ba'y bleeding? Kailangan sa ilong ma'am? Yes po, kay high blood man. Heartbeat atong i-check, ha? Sige, inhale. Pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo. Okay raman siya, sir, pero napo i-ikon sa imo nga tambal, ha? Okay, human na to ma'am. Opo. Dili day ka whole day mag-duty sa kwaron. Dili po, kay napa man ko ato na client. Pwede ba na ako mapakyaw yung oras ma'am para sa kuan na lang ka mag-focus? Ay, dili po karon, sir, pero pwede na ka mag-call po anytime. Okay, ha? Rest ka na po. I think you're okay naman. Sige po. Bye, sir. Piti as a nurse, eh. There I was.